Usa ka pagpadasig ug pagpauswag sa kalag ang programa nga gihimo sa Zamboanga Peninsula Mission. Sa tema nga Renewal from Within, tinambungan kini sa tanan nga mga ministro ug mga magbubuhat sulod sa opisina. Kini alang makapahuway sab sila sa ilang mga buluhaton ug magahatag kanilang presko ug labas nga mga perspektibo nga magahatod kanila sa mas epektibo nga pagbuhat alang sa atong buhi nga Dios. Giaprubahan sa committee ang usa ka programa nga mihakop sa tanan nga mga pangulo sa distrito ug mga trabahante sa opisina sa Zamboanga Peninsula Mission ngadto sa baybayon sa Liloy, Zamboanga del Norte alang sa usa ka bililhon nga katuyuan. Sa may alas 10 untop ang takna sa buntag, gisugdan na dayon ang opening program diin mipahinumdom si Pastor Vilmar Mandalupa, ang Executive Secretary, mahitungod sa kaimportante sa pagpahuway taliwala sa mga kasikas sa kinabuhi. This is really a blessing for all our pastors to be here in this program nga ma-renew sila. Unya ilahang mag-gauge ang ilahang spirituality. Unya makakita sila windows in which all of them could find ways and see possibilities nga ma-happy sila, mahimo silang effective o mahimo silang powerful to engage in any work nga ilang ginahimo sa ilang mga distrito. Human sa paniudto, adunay gihimo nga aktibidades nga mipukaw sa matag usa isip pangabli sa tupiko ni ana nga kahaponon. Adunay mga papelusab nga giapod-apod sa matag usa nga nagkinahanglan og matinud-anong tubag alang mahibawan ang level sa ilang mga hagit sa pagkakapoy dili lamang sa ilang trabaho kundi bisan sulod sa ilang pulianan. Makita nimo sa nawong sa atong mga kaubanan dili sa mga office workers kabahin ang to ang mga district pastors sab ni ana na miski sa hamubo nga panahon ma-refresh sila, mahimo nga sa ilang kahago sa tibuok tuig or even sa pagsugod, at least man lang mas matagaan sila o kanang panahon nga maka-meditate, panahon sa pagbanding sa usag-usa ug panahon pod nga matudluan sila sa pagdevelop sa spiritual resilience o paghatag emphasis nga ibalanse pod ang ato ang work o ang atong family. Human ni ana mitindog na usab ang kinaham nga magsusulti gikan sa taas nga opisina sa Adventista sa Habagatang Asya gikan sa Departamento sa Komunikasyon, Pastor Heshbon Buscato. Kini alang sa pagsaysay mahitungod sa tupiko nga burnout. Daghan nga mga padula usab ang milingaw sa tanan, diin kini misulay sa ilang diskarte, pailob og pagkamatinud-anon diin may resulta sa dagko nga mga ngisi og mas pagkasuot sa ilang isig ka magbubuhat. Pagkanindot kayo nga gihimo sa ato nga Zamboanga Peninsula Mission, headed by Pastor Dulang sa among Ministerial Secretary, nga na-renew ang among commitment o daghan pa kami nga mga gikinahanglan sa amo nga mga buluhaton nga mabalance by God's help o uban sa amo nga pagpaningkamot buligan kami sa Ginoo labaw sa tanan mahimo kaming epektibo ug dasig alang sa sagrado nga buhat nga iyang giya kanamo alang sa pagpauswag sa buluhaton sa Ginoo. Gisundan pa kini sa daghang mga listahan sa pangutana nga kinahanglan ilang matubag sa ilang kaugalingon. Kini mahitungod sa ilang responsibilidad sa trabaho o ang ilang personal nga pakigrelasyon nganha sa Dios. Ang source ra gyud sa atong strength, sa ato ang kalipay, gikan sa Ginoo nga iyahang ipaagi diri gyud sa ato ang kinahilatman. Of course, we work for the Lord, but sometimes we keep on, our concentration is on the work of the Lord than in the Lord of the work. So every now and then kinahanglan gyud nga ma-realize nato nga madiplita and we need to refresh, refill, and that source is only found in Jesus. Daghang mga pagmaymay usab ang ilang nasalo nga gisabwag ni Pastor Buscato mahitungod sa praktikal nga mga sitwasyon sa pagkatinuwag sa buhat o isip pagsirado na sab sa mao nga programa sa dili pa man nagkabulag-bulag ang matag usa.
Sama sa tubig nga mihapak sa baybayon, ang realidad nga bisan pa ang mga magbubuhat sa Dios makaeksperyensya og mga balod ug unos sa ilang pagministeryo. Busag gikinahanglan nga ang atong kinabuhi maangkla kaniya nga atong batong bantiles. Gikan dinhi sa lapyahan sa Liloy, Zamboanga del Norte, Micaela Laksha Masayon alang sa Mizpa Live News and Commentary. Balik kaninyo din ha.